Sablok ni karon maga. Oo, yang hayanan ni maga. Ayan, hello yung tanan di maga. Di ra pugo karon sa akong likod sa di ako sa liyo sa akong balay maga. Di karon maga magkaon po tarong ano maga pinya o kining marang. Nakakuha og marang maga. Tanom sa akong tatay, akong lolo maga. Aron kanon maga. Kaya maga, na ako sa likod sa akong balay, tara akong balay maga. Dagko ning bato sa likod sa akong balay maga, bakilid pag diri nga area. Og maga asud na to maga usa para tumabot ang uwan, matag mamatag kaon datong pinya og marang. Maga. Dara marang maga. Maga. Marang maga. Bago ko gani maga, nahinog na maga. Oh. Ada pa guys on maga. Kasi daot maga. Maga oh. Oh, maga. Oh. Presko ri kay maga bagong po maga. Atong kanon karon, bagong po atong kanon. Maga. Unya puti marang ya. Maga pamagite kapalit maga klaro man pud sa akong naong maga sa akong postura maga unsa ko kalisod. Karon maga og usay na tunatan maga na nakakalion sa Ginoo nakabunga maga. Og nat ato makaon kanon na to maga kay wa gite kapalit. Lisod kay maga magpalit kita og mga pagkaon nga wa ta og gite kwarta. Bisan nga 1 kilong bugas. Naglisod ka. Pero maga salamat sa Ginoo maga nakakuha tani karong pinya maga. Na ato makaon. Kay wa gite mahimo kita lang. Maga sumni kinyo maga ato ni kanon pinya maga. Marang. Marang maga. Pero ato sa ni unahon ang marang maga. Hindi nga marang ato sa ni unahon. Hindi na usa. Hindi na ko ato unahon maga. Maga. Oh. Maga. Ete ngayanan ni maga. Sablok ni kanon maga. Oh. Oh. Kaon ta maga. Kaon ta ninyo. Kinuha na ko yung tanom sa tatay maga. Ang kuha og akong tanugan kung nahinog maga. Mamawro pa ning dangka maga. Yami ah. Ining maga sa tanan-tanan day mga viewers ako maga. Pasalamat ko sa tanan maga. Unta maga suportaran niyo akong channel maga. Og salamat sa tanan-tanan day maga. Thank you all maga. Anta maga. Salamat sa suporta maga.
Labog na ba? Anisod. Pulot na. Oo, tingayan na ni mga. Oh, anisod mga. Labog na ni. Mga. Tingayan na mga. Tilok mga, tilok. Di sa mga, kinausap itong kaon. Kanya. Kasi mabusog ta ni mga, diyan itong kanang pila, ugma na po para may snack ta dapat ni ngudto. Mga, ini po sa mga. Maraghayon pa. Mga. Tanawan niya mga. Pwede kayo mga. Tanam sa tunta, sa kong lulo mga, kakaon kita mga. Tapos kamot. Mga. Mga, pasti gani ah.
Atong pinya mga mo di gyud makaon mga busog ng pugo mga daning daw kabuk pa isang mga ang kaon nito para pantulo. Ini panduha mga atong kanon. Ang orda. Karon mga ako anong usa ka marang para atong kanon ato kanon kay kuwang kayo ang duha. O arang pinya mga mo di gyud makaon. Mga ako mabalik sa kanali mga. Maga na na. Ambot nang ako ni kuwang usa. Bali pantulo ni mga marang. Atong kanon maga, di ato dugay maga. Gahion pa. Gahion pa maga, gahion. Sukol pa man. Gahi pa man ni mago. Di pa man ni hinog. Hilaw pa man ni maga. Na maga. Maga kinasampin niya tong kaon maga. May datong kadong tiwas. Ay kuwangan mo ko. Marag butong pod. Maga. Maga oh. Maga. Oh. Ano maga? Pinya. Maga ako sa palitan maga. O maga. Diril ako to bang video maga kaya ako ni hatagan ako isuon ani maga. Ani pinya maga. Hatagan ako isuon para makakaon pod. O di lang pakita sa inyo maga. Maga salamat sa tanan ng viewers maga. Salamat usang tanan da maga. Anta maga suportahan niyo kun channel maga. O di lang pakita sa inyo pagkaonan ako maga kay bali tagahan ako isuon ani para makakaon pod siya. Ay maga salamat sa tanan maga. Thank you talaga maga. God bless you sa inyo tanan maga. Sana maga ay hindi kayo matasawa sa akin. Kung ano meron ako ga, yun pa makakaya ko. Maorgan ako maabot maga, na ako makaon. Kung unsay nasa ako maga, salamat yung tanan ka maga. Salamat talaga.